Kung papilion mo, unsa man, ilabay mo ngadtos kangit-ngitan o pasudlon mo sa kalipay sa Ginoo. Pasudlon sa kalipay sa Ginoo. Di mo gustong ilabay? Bisag ako di sa ko gusto, kuyawan. Pero unsa may basihanan sa Ginoo nga makasulod ta sa iyang kalipay, kinahanglan doon natay ikapresentar nga ginansya. Dunay income nga atong mapresentar niya. Di ganita karimit og income, ilabay ta ngadtos gawas. Lingay mong tupad ing nadaghan na kag income. Pangutan na ba? Nadaghan kag income. O unsa may basihan niya sa atong income, ang puhunan nga iyang gihatag. O kining puhunan mao ang mga gasa, kining gitawag nato gifts of the Holy Spirit, mga virtues, mga maayong kinaiya, mga maayong hiyas, maayong buhat, sama ng gugma, pasaylo, kaluoy, kamanggihatagon, kaalam, kamapugnanon sa kaugalingon, kahadlok sa Ginoo, kalig-on, ug uban pa. Kung mag-anam gani ni siya og kadaghan ang atong pagbansay niini, mahimo sa tang kanang sana mabungahon o malambuon. Pero wa ganita kabansay aning mga gihatag niya nato sa may mahitabo. Wa tay ginansya. Mao na ang gitagaag 5,000, nakaganansya siya laing 5,000 kay iya man dayong gi patigayon, iyang gi paambit ngadto sa laing mga tao. Ang nakadawat og 2,000, iya sa gyapon gi paambit ngadto sa laing mga tao in terms of business. Ang nakadawat og 1,000, iyang gibuhat, iyang gi lubong sa yuta. Wa gyoy ginansya kay wa man niya gipaambit. Ang resulta, paghatag niya balik ngadto sa tag-iya maong agalon, perting sukua o gilabay siya sa gawas. Unsa may application ani sa atong kinabuhi? Una, mangita gid ta og okasyon nga atong mapaambit ang mga Diyosnong hiyas, mga divine virtues. Mangita gid ta. Ug asa man na nga okasyon din atong mapaambit ang kaning mga virtues sa Ginoo. Unsa man? Kon kita biay-biayon, isalikway, ug daog-daogon. Kana gyud nga mga okasyon mo nang ingon diri ang Ginoo, gipili sa Ginoo ang mga sinalikway, ang mga tao nga isip nga way kapuslanan sa katilingban. Lingay mong tupad ina okay ra nimo isalikway ka. So kita mahadlok man tag isalikway, mahadlok man tag sawayon, mahadlok man tag daog-daogon. Pero mao day nay okasyon nga atong mapalambo ang mga virtues. So kamo mga asawa, sigihan na kayo singhag sa inyong bana. Congratulations. Kay naa kay okasyon sa pagbansay, sa pagkamapasayloon, mapailobon, mapaubsanon, pasinsya, pag-antos, ana. Mao man ni ang mga virtues nga gihatag sa Ginoo. Nya unsao man nimo pag-practice kung dunay mga okasyon diin isalikway ka, ibaliwala ka, daog-daogon, isipon nga way bili. Ana ba? Masuko manoon ta. Ang ato na noong napalambo ang hinatag sa yawa ang mga sala.
laing lingi sa imong tupad, inaasa may ganansya ni moron, ginansya sa sala o ginansya sa kaayo. Kita ra ba kusog kitang mo multiply sa sala. Habitan ang ingnon ko, pader, saway magagmaayo social media, mutubag ka, nako, ayaw na lang, kay mapunan niya. Mapunan ba, nagsulti na sa nato, nana sa ilain. Sulti na sa ta, nana sa ilain. Mamultiply na noon. May pag maghilom na lang ta, o sakit, ihilak lang. Saon man yung gisaway magita. Ana. Di ba? Ingnon kang batig naong, ay nalag reklamo, kay mapunan na noon, mas specify na noon. Mahingon ka, o say bati, siya, ilong lang nimo, bati, ana, mas specify na noon. May pagmuhilom na lang ka. May pagmuingon na lang ka. Bisag bati kog naong, pero nahigugma man ko nimo. Bisag bati kog naong, pero imo kong sawayon, pero gipasaylo gyapon ti ka. Di ba? Bisag imo kong gidaog-daog, pero sundon gyapon ako unsay imong sugo nako. Tumanon gyapon na nako. Bisag naghilak nako, dili gyapon nako usbod ang akong pagtahod o pag-honor nimo. Nindotay. Ginansya dayon ka. Og mauna nga nahimo silang mga dato, nahimo silang mga inila, ang kadtong mga gikuha sa Ginoo nga mga sinalikway sa katilingban. Kay nga naman, nakita mas mga tao nga nag-anam og tubo ang ilang mga maayong buhat. Una, pasalamat kita daog-daogo na ta, kay sigihan tag daig, sigihan tag honor, sigihan ta og kaning pasidungog, usahay makalimot ta. Matod pa ni San Pablo, mga igsoon, hunahunaa kung kinsa kamo kaniadto. Nya di naman ta makalimot naman ka, labi nagprinsipal na kas eskwelahan. Nya sa una, magbawon lang kag bayabas, kay imong ipamaligya gani usahay bayabas para na kay kapalit og papel. Nya karon principal na ka, superintendent na ka sa eskwelahan. Basig malimot kag kinsa kas una. Nya kusog na kay ka mga saba sa imong mga teachers. Di ba? Hinumdumi sa una, mamutos ra kag mangga, mangargara, manguling, mangmakyaw ng gunahon. Nya karon pari na ka, dupa-dupa lang gamay, kwarta dayon. Basig malimot baya ka, kinsa kas una. Nya kinsa may nagpatubo nimo nga maingon ani ka karon, ang nagpili kanimo nga mao ang Ginoo. Ang mga sulugoon nagpabiling sulugoon hangtod nga sila gitagaag puhunan og nahimo na sad silang mga negosyante. Sulugoon ra gito sila. Pero ang naghatag nilag puhunan mao ang ilang agalon. Kita ang Ginoo may atong agalon, tagaan ta niyag puhunan. Nya kanus-an na nato pag inansyahon, kinahanglan musuroy ta. Di ta mahadlok sama atong nakadawat og sa kalibon, hadlok man. Di ta mahadlok, mo padayon ta pagpaambit sa ato mga maayong hiyas ngadtos mga tao nga usahay og dili man kanunay nagsaway, nagsigi og kaning daog-daog, gasigi og panglibak, gasigig daot nato. Kana gid sila maoy atong mga gitawag og kliyente or customer. Mao na si Mama Mary, purti na yung daghana niyag kanini ang grasya tungod kay iya mang gipaambit ang tanan. Ang tanan gyud iyang gipaambit way hunong ngadtos mga taong mga buangon o mga kriminal. Ang iyang anak iyang gihatag ngadto nila. Ilang gidaog-daog, ilang gilatos, hangtod na gyud gibitay sa cross, wa gyud mo balibad ang mahal nga Birhen Maria. Matod pa ni St. Thomas Aquinas, the cross perfects all virtues. Kana kunong cross ba, mao nay nihingpit sa tanang mga maayong hiyas. Murabag
kung mangita kag dako kayong ginansya sa atong mga maayong buhat, pagpalansang sa cross. Anong subo mo kay mong mga naw? Di yun mo gusto malansang? Lahi kay imong kalipay kung kamaotang mo higugma sa tao nga wa mahigugma nato. Tisting iragod ninyo? O wap amo katisting? Lahi kayo ang kalipay. Ako, usas akong gipasanginlan nganong napari ko, tungod kay nakaagi kong daghan, kaing pagsaway, daghang pagsalikway o pagdaog-daog, niadtong nagserbisyo pa ko dito sa simbahan sa Guadalupe. Tungod lagi kay ubos kayo. Sukat pagin sa una, katong eskwela pa ko, naagi ng pangdaog-daog, panginsulto, hangtod na lang nga nag-serve ko simbahan. Kaya din simbahan, may daghang kay mga yawan o batasan. Lingyay mong tupad. Kana, kita nakas mga naong sige, nagsimba, pero mga hinawayon kayo, mga self-righteous kayo, naagi na sa simbahan. Di rasa diha sa mga nanimba, naasa nas mga pari, apil na ning nagwali, judgmental kaayo, self-righteous kaayo, maurag yung murag haod, naana. Di rasa nas mga pari, naasa nas mga madre, mga madre pa imo. Wala sa nas mga madre, nasa nas mga obispo, mga kardinal, away yun, away. Labaw nas mga politicians, pertis ang away. Naagi na. Sa ito pa, in all places and all sectors, naagi okasyon sa pagginansya. Sa una, kadaghan ko naghilak, hangtod karon naghilak lang yapon ko, pero ako ginang gihuptan, ako gining i-invest ang pasaylo, ang pagpaubos. Niya ako sa usahay, ang akong batasan, maurasay mo pakauaw na ko. Usahay, makasinghag ko aning sakristan, kana mga drivers, muhilak in town. Human sa anak, mauwaw sad ko. Makaingon sa ko sa kong kaugalingon, pakauaw lang kong wali-wali. Niya, ang akong batasan, dali man kay kong masuko. Ingon sang Ginoo kana, okasyon na sad na sa pagpaubos. Nga ingon ana ra gid ka. Kana bitang ang atong batasan mismo, mo'y mo pakauaw na to, bantay mo na. Ayaw dipinsa, ayaw dipinsahi, ayaw justify. Ang kuna, nga huyang ka. Nya dawata before sa Ginoo nga, pariharasad ka ng imong gikasab-an. Nya masayop sa tao sahay, ako masayop sa, kinsa bagod nato yung dili masayop. Naong pa lang nato, murag nasayop naman ni daan. Sa mo tatong batasan, murag magdaghan kayong sayop, di ba? Muna, ang pagdawat, ang pagpaubos. Muna ay kauwaw, kita mo dipinsa man, masuko, dipinsa mo na itong cover to the max. Nakas gobyerno, makapangawat yung kas kwarta, makagamit yung kas kwarta, niya imong dipinsahan, samot na noon. Ay nalag dipinsa, may pagmuangkon ka, bitaw, tungod sa akong kalisod, nakapangurakot yung ko, sa prisuhon ka, okay ra. Limpyo kay nga atong nasod siguro. Karon hala tinabunay sa baho, nya mo alisbo maginang baho, hala tabon na sa tabon, hala mga lisbo na sa tabon yung may. Oy, wala magina. Ang pagginansyahon nato ang mga buhat sa Ginoo. Nya inig kaginansya na natog maayo, mahitabo dayon ang giingon sa tubag nato sa Salmo o gisgutan sa Salmo. Bulahan ang katawhan nga gipili sa Ginoo aron maiya. O kinsa maning mga nabulahan kadtong gipili sa Ginoo unya mituman sa sugo sa Ginoo, paginansyaha ang akong mga kinabuhi, ang akong mga hiyas, paginansyaha, dili ang iya sa yawa. Ayaw paginansyaha ang kasuko, ang ka-judgmental, ang pagka-self-righteous, pagka-self-centered, kanang garbo, ayaw na paginansyaha, kanang kaulag, ayaw na paginansyaha. Ang kaputli, ang pagpaubos, ang pagka-manggihatagon, mao'y pa haria. So kamong namalit og mga slots dinis atong parokya, wa pa lang taroy report kay ugma lang tingbo na to. Kamong namalit og slots,
congratulations na namoy ginansya. Kay inyong gipaambit ang inyong kamanggihatagon, ang inyong mahigugmaon sa atong katilingban. Kamong wapa kapalit, ayaw na nag-ilubong sa yuta ang inyong mga kwarta. Ipalit na, kay i-multiply na sa Ginoo. Matod pa niya, ang ana ay iya, hatagan pag mas daghan pa, apan ang wagyoy iya, bisan ang jutay nga anaa kaniya, kuhaon pa.